Mayor, ito nami karon diri gikan sa province. Ang Congresswoman Didi Cagas nagdala aning mga gamay hinabang para sa imuhang mga constituent ni sa Matanao, gulay, kape. Usay pamaagi ni mga ni Mayor para ma-distribute sa ilaha. Okay, unang-una mayong udtos tanan no. Nga daghan kayong salamat kay Ma'am Didi sa iyang gipaabot nga hinabang diri sa tuang lugar. Dako na kining tabang no para sa ato ang mga katawhan diri. Natay 79 packs of mga vegetables nga niabot gikan sa iyang opisina para ni hinabang diri sa tua, labi na gayud sa ato ang mga PUMs no. Atong person under monitoring o PUIs, person under investigation. Luckily, wala naman tayo PUIs diri sa Matanao, PUMs na lang bilin, 455 kabuok, no? And nagapababa pag yun mi, every day. So, mo to'y unang maka-receive aning food packs kay sila ang hinahanglan sa sustansya, no? Kay para malagaan na to sila nga dili pud sila ma-appeal sa PUI puhon. And then we also receive another 20 boxes of Sunmig coffee atong sachet. I don't know kung pilay sulod ana, but then ato ning tunga-tungaon para sa ilaha, no? Para makasuporta pud ta sa ilaha kay kaning PUM nga ato ang ginamonitor karon, amo gyud siguro nga dili sila kalakaw silang balay. So mo na nga kinahanglan nga amo silang i-assist, no? Naghantag ihatag sa ilaha nga mga food packs. Ato yung naka first round nami, and then nagkuha na po may karong kaduha, muna nga atong isabay ning atong veggies, no? Ato ning bahin-bahin para sa ilaha. So once again, from FGU Matanao, daghang kayong salamat ma'am, daghang kayong salamat sa pamilya.